Hi guys, magluto kog maha guys, maha blanca. Unya hinayan mayog kayo kay aron dili kay mo dukot og dali nya wa pa maluto. Pwede ni undangan og ukay mo nang magsigil ako og ukay ron. Nya kani siya mo ni akong pangkuan, pang toppings. Nya sige lang gyapon nig ukay. Ukay hangtod nga mo kuan tan-awa o ni tibug-ok na. Tibug-ok na. Ano mo dili siya? Yummy kay ni guys, kadaghan kay nig sagol. Daghan kay sagol. Kay ni request ang buntis. Ya magpaluto ani. Hapit na magkuan guys, oh. Ako na ning ilunod. Kay hapit na siya muuga. Oh guys, finished product na nako guys, oh. Wow, yummy guys. Ato sa ni pabugnawon guys ha. Kada yun. Atong tanan nagkabog na. Wow, kamaon na di ko maha.